Ebanghelyo karon, sumpay kini sa kagahapon nga ebanghelyo. Dinhi sa atong ebanghelyo karon, gipaklaro sa pagtudlo sa Ginoo nga siya mao ang agalon ang tag-iya sa tanang butang sa kalibutan ug kita mga piniyalan lamang. Manubag kita ngadto kaniya kun ugaling dili maayo ang pagkadumala sa iyang gipiyal kanato. Maigsuon, ang mga bahandi sa kalibutan wala ipiyal kanato sa Dios aron atong kumkumon o gamiton aron magdalag kadaot sa isig kaingon. Hinunoa, ang mga butang nga gipiyal sa Dios lakip ang kinaiyahan. Kinahanglan atong gamiton nga kasangkapan aron makabot ang kinabuhing dayon. Ug makabot lamang nato ang kinabuhing dayon kung kita makapakaon sa mga gigutom, makapainom sa mga giuhaw, makapabisti sa mga hubo, makadawat sa mga walay kapuy-anan, makaalima sa mga masakiton o binilanggo. Kaya ang atong gihimo aron sa pagtabang sa labing nanginahanglan tang mga kaigsunan, ilabi na ang mga kabus, mausab ang atong gihimo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Maigsuon, unsaon man nato nga mahimo kitang mga maayong piniyalan sa Dios. Si Jesus nagingon, ang kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. Kini magpahinumdum kanato nga dili kita angay magpasagad sa atong inadlaw-adlaw nga trabaho, bisan kung kini ginagmay lamang sama pananglit sa pagpanglimpyo sa balay, pagbisita sa nasakit nga silingan, pagpangumusta sa atong mga higala ug uban pa. Kay niining mga ginagmayng mga butang, magsugod ang mga dinagkong mga butang. Ug sa matag himo nato sa mga ginagmayng mga butang, himuon nato kini sa dakong gugma. Gani nindot ang giingon ni Santa Teresa, buhata ang gagmayng trabaho uban sa dakong gugma. Do little things with great love. Dugang panini, si Jesus nagpahimangno sa atong ebanghelyo, ang limbungan sa gagmayng butang, limbungan usab sa dagko. Sa atong pagkinabuhi, kinahanglan di ay kitang magbantay nga dili magtinapulan ug magbinuang bisan sa ginagmay nga paagi. Pananglitan, dili kita angay manikas sa oras sa pagtrabaho o manikas sa taksanan ug timbangan sa atong pagnegosyo o mangawat bisan sa sinsilyo o mamintaha sa uban. Diha sa gagmay, magsugod ang dagkong krimen o binuang. Maigsuon, ang atong ebanghelyo karon nagpasidaan nga sa katapusan kwentahan gayud kita sa Ginoo nga maoy tag-iya sa tanan. Kita mga piniyalan lamang sa Dios, dili nato kini kalimtan bisan kung kita madato o magamhanan. Magpabiling kita nga sulugoon sa Dios. Ang Ginoo lamang ang angay natong simbahon, dili ang kwarta o gahom niining kalibutan. Hinaot unta nga sa katapusan sa atong kinabuhi, kita makaingon sa Dios, Ginoo, gibuhat ko ang tanan kong mahimo, ikaw na ang bahala nga magpasaylo kuno galing aduna ako'y wala mahimo. Maigsuon, agig pagtapos atong pamalandungan kining duha ka mga pangutana. Una nga pangutana, giisip ba nato nga iya sa Dios ang tanan nga naa kanato? Ikaduha, sa unsa mang paagihan nato gamiton ang atong panahon, talento ug bahandi aron makahatag og pasidungog ngadto sa Dios. Amen. Palihog